Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala nila nga atong tulumanon sa kahanginan. Si on a Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abi no adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mahigala. Martes, no? Martes na. Pizza, unsa man tarong pizza ha? Pizza 16 na karon sa bulan sa unsa man tarong bulan? Septyembre. No? So ni ami karon mga higala kaganina mo pagipaghuman sa ordinasyon, no? Sa usa ka dikon, no, na bago nang nanay bago na bago na tong dikon mahigala ya bason karong Hunyo, no, makuha na siya, mahimo na siya nga usa ka pare, no, so mana, no, so mana nga pasalamat kitag dako sa Ginoo mahigala nga naa na putay laing diakono nga mga lagad na pud sa Katolikong simbahan, no? daghan din ta mahigala. Kami lang diri sa Ayungon kay murag wala pagibig seminarista. Nag-uol bitaw ko mahigala kay diri sa ako ang lugar wala may ganahang magpare, no. Murag nakita nila nga murag lisod siguro kayo kuan kahimtang sa usa ka pare kay lang nakita nako murag dili kayo attractive pa pare kay simple na ko kayo mahigala, no. Simple kay kung klase sa pagkatao, no. Musugot ra pud din tawo kung mukaon kung inununan ang importante para nako, no, nga makaserbisyo ra gyud ko. Wala gyud ko laing giapas ug dunay gamay nga ulo income pod sa simbahan ay sobra-sobra ingon ni ana ato pod in taon nga gamiton para sa mga projects nato. Ina muna nga sa ako mismo nga kinang gitawag nato og figura, no. Murag dili gyud ka attractive ang pagkapari kay og ang tanawon sa mga bata kabahin sa kanang pamustura sa usa ka pari murag wala gana nako, no. O kana pong kahimtang sa mga pari kabahin sa gitawag nato ba og standard of living wala kita nako kay ako ang higala kuan ra gini ako og sa ato pa na San Juan Bautista ra gini ako kung mahimo pa magbahag ra ko higala. So ingon di ana ang kinabuhi, no. So mas basin po lamang in taon, no, mangayo ko sa mahal nga birhen nga doon na po'y taga-ayungon in taon nga mosulod seminaryo kay wala gyud manghigala murag ang mga bata kay magdepende mo gunas pare, no, kanang ilahang pagtanaw sa mga pare mga ganahan silang mapareho pugwan na magtanaw siguro sila nako na mapare ko mapareho ko anang padreha ka. Murag dili kaya pa attractive gyud pero saon mo inaana ra man gyud ko, no. Ang ako nga makapangalagan ra gyud ko mura na makatukod ra kog kapilya makapamunyag makakasal ang yun ni ana makamisa aron pod nga makatudlo sa mga tao kabahin sa pagtulon ani Kristo mo bisita sa mga kabaranggayan manudlo dito maghulma og mga BECs ingon ra ana, no. Ingon ra gyud ana ako wala na gyud lain pa na ingon ana, no. So muna nga siguro alang sa uban dili na attractive kalang sa mga gustong mosulod og seminaryo kay trabahoso man kayo. Pero ingon ra gyud ana, no. Hala arita mga higala sa ato nga pagpangalagad arita sa ato nga saint of the day. Bueno, asa naman atong saint of the day dara mga higala. Karong adlaw mga higala ang ato nga santo walay lain kung dili sigon diri sa ato nga listahan unsa man taron September 16 September 16 ang ato karon nga santo mahigala walay lain kung dili naara diri mahigala September 16 si San Cornelius Saint Cornelius San Cornelio usa ni ka santo papa mahigala so nabaling di na mo ko kabasahin ako sinulatan si San Cornelio bino mahigala kini si San Cornelio during Saint Cornelius Saint Cornelius sa pamagali mahigala ha kay mo di ko kabasa kay ning ako ang usa karitas usa ka antiohos nato kay mo di kanya na klaro na si San Cornelius during the church who became during the lonely day back
opposition, but so Gould guided by the church, and known for his prayerful life and penance, kini si San Cornelio Mahigala na ila kini siya sa iyahang pagkamaampuon o kinabuhi nga naglikay nga kining gitawag og nangkamot sa pagbuhat ug maayo, so karong adlaw Mahigala atong gihinumdaman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Cornelio. Okay, Bino, padayon ta Manghigala, kumusta naman? Nagkagulang na kita Manghigala, lugos na ko, kinahanglan ako, ilisana na ako ang antiyohos, ilisana na. Okay, unya Manghigala, padayon kita sa ato ang pagpangalagan. So karong adlaw ang ato ang santo mao si San Cornelio, Saint Cornelio, September 16. Pero arita Manghigala sa kining arita sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Mga bagong natudlo nga mga pari, mga bagong natudlo nga mga obispo sa Simbahan Katoliko gipatawag ni Pope Leo sa Vatican adtong nakalabay nga pitsa 11 ni ining bulan sa Setyembre. Kalakip ni ini si Bishop Glenn Corsiga ug uban pang mga bagong pari. Hinuon adunay pipila nga mga mibisita usab didto kang Santo Papa uban sa mga bagong napili nga pagkapari, gani adunay pahimangno, ang adunay pahimangno ang talahurong Santo Papa Pope Leo ngadto sa mga bagong obispo. Matud pa niya, gipaklaro niya nga gitawag sila aron mangalagad sa ebanghelyo. Ayan, balita Manghigala gikan sa Vatican, mga kaobispuhan sa boundary sa Mexico, US, sa Mexico-US border, may padayag sa ilang kahangawa alang og kaluoy alang sa mga Mexican migrants nga anaa karon sa detention facility sa US border. Nakita nila nga dili gyud makatawo ang pag-atiman sa mga illegal immigrants. Mao kadto Manghigala mga balitang simbahan ining kamudtuhon ug padayon kita Manghigala sa ato nga mga pagtulunan. Okay, so ari na ta sa mga pagtulunan Manghigala, ang atong topic karon is kabahin sa debosyon sa scapular. Scapular ang ato karong topic. Apan sa dili pa istorya sa taginagmay. Aron mo taas-taas atong programa Manghigala. Sa una na-assign mo kog dawis, if you know that. Na-assign ko og dawis. Unya kanang usa ka higayon ni ana samtang nagmisa ko sa usa ka barangay din sa usa ka kapilya, dili jud barangay kanto sa sitio. So ang nahitabo Manghigala nga samtang nagmisa ko, nagtan-aw ko sa layo, may nakita kong mga tao nga nagdagan paingon sa kapilya. So medyo natandog ko kay nakaingog sa akong kaugalingon nga grabe gyud ang ilang debosyon sa Santos nga misa, kay nagdagan man gyud sila. Pero sa dihang duol-duol na mga tao, murag wala makitaan ko nga doon na dahil sila gigukod. Kabulukag kung sa ilang gigukod Manghigala, iro, nagukod silang iro. Pagka dool na gyud sa iro, nakita nako nga medyo dunay diferensya gamay ang iro. Kay nagdiwalwal man ang dila, unya nagtulo ang laway. So akong giingnan ang mga tao, ligya ako nun ninyo sulay-suluyo kung sa inyo kasulti nyo anang iro. Pagkakita sa mga tao sa iro nga nagdiwalwal ang dila, and then nagtilagak ang laway, singgit sa irong buang na padre. So sabi na hitabo, wala may bintana tong, wala may laing agianan ang maong kapilya. So ang mga tao nangapyot gidayon sa kuan. Kay murag ang girombo sa irong buang ang kapilya man. So ang mga tao nangapyot gud dayon. So niingon sila, "Pader, nagpaingon diri ang irong buang, kapyot na pud lamang." Ang Ginoo ko nagmisa raman ta ini. Pero kinahanglan naman po nitong luwason atong kaugalingon. Kini kung mapaakan ka Manghigala o irong buang, automatic gina siya. Automatic yun ang rabies ana. So ang nahitabo, ako ra siguro sa tibuok na kung kinabuhi mo pag itong higayon na nga nagsutana ko, unya nagmisa ko nga nagkapyutana ining nangulapyut ba,
nagkumbitay in taon ining kilid. Kaya tinuod man yun, nisulod yun ang irong buang sa kuan. Nisulod yun ang irong buang sa kuan kanang itawag nato og kapilya. O kami po in taon nangulap yun, may tinuod yun, kimurag na aksyon di siya pangabot-kabot unta. Pero pag abot, wala gid siya makapaak sa usa namo tungod kay niabot man pud na mga nagukod o wala na natrap man nila ang kuan, natrap man ang irong buang ug napatay gid nila. Luoy lagi kayo. Ako maluloy ko kayo sa kuan sa purpur irong buang pato naluoy jud ko. Nihilak ko din taon sa ana gid sa pagbunal sa mga kuan. Ako murag sakit isong kasing-kasing nga tanaw pero unsaon nga irong buang manggod ingon ni ana no. So pero dili dito kutob ang istorya. Ang pagkapatay sa iro, sus ko kay gidala din sa mga nanagukod, sus ko kay wala man sila masayon nga dili din na angay kanon. Ila man hinuong gipangkaon. Kana bang iluto ba? Ilang panitan dayong pagkuman ilang giluto gi akalderita. Daghan hinuon sila nga narabisan. Nangarabisan gid in taon sila pod. Gipang-injeksyonan gipang-injeksyonan na po dinoon sila. Gani sugod sa akong nadunggan murag naagi namatay. Narabisan, no, naagi namatay nga higala. No, so may pagtulunan niya na, no, nga kinahanglan nga aduna gitay kahibalo aron dili ta masayop sa atong mga gibuhaton. Ug ato pa nang ika-apply sa atong kinabuhi. Nga aduna gitay kahibalo kabahin sa inadlaw-adlawng buhat ug kahibalo kabahin sa pagtulunan ni Kristo. Kaya katong gidangatan nila maumao ra man sa tong gihapon sa tinuod na kinabuhi nga dili lang kay narabisan ang uban ko pero mura bag natakdan sa dautan nga mga buhat. Muna nahitabo karon di ba no? Nga daghang kaayo nga nga corner tungod lagi ni ining flood control project nga dako kayo nga matud pa issue karong mga panahon na. Nahitabo lamang kana tungod lagi kay adunay mga pagtulunan pero wala tagayog bili. Ana no? Sama gud sa kanang rabis nga daghang kay pagtulunan kabahin ana nga muna pero murag wala tagayog bilis unsa may nahitabo daghan kayo ang naangin so muna no so sa pila may istorya mahigala no nahitabo gyud in taon nga doon na gyud in taon narabisan ug gani doon na gyud mga usa o duha ba ka kadto nga nakabsan gyud sa kinabuhi so ang pagtulunan is nga maningkamot kita nga masayod kung unsay mga angay buhaton ug kung masayod na kita atog yung puyaan sa ato ang kinabuhi. Labi na gayon ang mga pagtulunan ng gigitudlo ni Kristo. Okay? So wala no, katawan na no, pare nga nagsutana para madyo ko niya, nagkumbitay ko dito. So may gani in taong kaya wala pa mausong cellphone kaya kung naa pa murag mapicturan ginugweta. No, okay, ara na ta mahigala sa atong topic. Kung sa may atong topic, ang topic na to, dili, topic ha, topic. Ang atong topic karon kabahin sa scapular. Oh, famous kining scapular. What is a scapular? Ano? A scapular is a Western Christian sacramental consisting of two pieces of cloth worn over the shoulder with one panel hanging in front and the other at the back. It originated as a protective apron for monks and religious orders, but evolved into a smaller devotional item for lay people, symbolizing commitment to a Christian life, specific devotions with a religious order or devotion with a religious order. Klaro na ha. Sa ito pa, kini daing scapular, duha daing kapanapton at atubangan o saluyo. Unya, isuloob kini. Unya, aduna daing kini gitawag na itong mga rason, mga commitment. So, karon, arita manghigala sa types of, what are the two types of kanang scapular? Okay, no? What are the two types of scapular? Sigon dere sa ato ang listahan, there are two types of scapular. There are two types of scapular. Okay, no? There is monastic
monastic and devotional, no? Sa dunay monastic scapular, no, kana bitang gipangsulob sa mga mungha ug mga munghi, no, kana bitang mga Recoletos na sila ani, no, adili mga Carmelites, no, manay monastic scapular is the first to appear in the Catholic Church, dates back to around 7th century in the order of Saint Benedict. So mga munghi, no, and then doon na po yung mga mungha, no, naasa na sila scapular, no. The two types of scapular, monastic and devotional. Doon na po yung devotional, no, kini siya evolved from the monastic scapular considered as sacramentals and two small pieces of cloth. So ito pa kining devotional, bisag dili ka kuan, bisag dili ka munghi, pwede ka nga mugamit ani, no, kanang devotional. Kay duha man ka klase na. Dunay monastic, no, meaning the first to appear in the Catholic Church, dates back to around 7th century in the order of Saint Benedict, and devotional evolved from the monastic scapular considered as sacramentals and two small pieces of cloth, no. It comes with a set of promises for the faithful who wear them. Sa pa kung devotional ng imuha, doon na gyud kay mga set of promises, doon na gyud kay mga panaad, no, doon na kay mga panaad nga mauni musimbang gyud ka matag adlaw, mangumpisal gyud ka sa unang Biyernes, magrosaryo gyud ka, ano muna sa mga reminder maguna, mga reminders, mga magsulob gani ka na puti pasabot, doon na gyud kay mga tulumanon, no, ala, no. Unya dunay brown scapular, no, brown scapular, also known as the scapular of Our Lady of Mount Carmel, is considered as one of the three Marian sacramentals, no. Kanang doon na mo gidakang mga sacramentals sa Marian sacramental usa na niini kining medal ba, no, kanang miraculous medal o kining brown scapular o ang Santos nga Rosario. Muna siya mga Marian sacramentals. Nya usa na niya na ang brown scapular, ala, no. Bino, ingon na niya na. So di nila sa takutob ha. Daghang kayong salamat, no, sa inyohang pagpaminaw o naginaot ko nga anaan yung kamong tanan sa kapiskay sa Panglawas. Walay ubo, walay ay ako na hindi ko malimot ha. Ako ang mga classmates si Father Obing Masyon, si Father Tonton Arnaiz o si Padre Dami Hirami. Sa Cebu, of course, na aking mga classmates dito, no, si Father Omen Mahusay ng Kuraparoko ron mahingala sa Holy Cross, dapit sa may Basak Pardo. Ako ng classmate na, no? Si Padre Omen Mahusay, si Father Kipling Agravante, si Father Mario Atienza, si Padre kining Monsignor Tingting Angkahas, si Padre Joseph Anore, si Padre kining Peter Necesario, si Padre kanang Glenn Banson, si Padre kitsa pa man, si Padre Onero Saroso, Father Romrom Narca, o gingamanusab si Father Rosdel Noel. Ito sa maasin ang akong mga classmate dito, si Father Samuel Papa o si Father Dodong Cordobes. Ayan, no? So daghang salamat sa pagpanaan lang na itong mga nagsulob o kanang brown scapular na abin ay panaad ha. Basin ba mga uban ba basin bag nagsulob-sulob ra kaana nga wala kay panaad, kanang imong gisulob mo na siya gitawag natong devotional scapular, no. Doon na monastic scapular kanang gisulob sa mga mungha ug sa mga monghi. Ayan, no, klaro. So daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.